Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, 28 sa bulan sa Nobyembre tuig 2023. Ang pagbasa kinotlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas, Kapitulo 21, Versikulo 5, ngadto sa 11. Dihay pipila kanila nga nagisgot bahin sa templo, kung unsa kini katahum tanahon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, "Nakita ninyo kining tanan, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, kay ang tanan tumpagon gayon." Magtutudlo ng utana sila, "Kanus-a ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga moabot ang panahon nga kini matuman?" Si Jesus miingon, "Pagbantay kamu ug ayaw kamu palimbong, kay daghan ang muani sa akong ngalan." Ug magingon, "Ako mao si Kristo." Ug moingon usab, "Miabot na ang panahon, apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamu kahadlok kun makadungog kamu mga gubat ug mga kagubot kay kining mga butanga. Kinahanglan nga mahitabo gayon pag-una, apan wala kini magpasabot nga mauna kini ang katapusan." Mipadayon siya pag-ingon, "Ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian." Mahitabuon niya ang makalilisa nga mga linog, gutom ug kamatay sa lain-laing dapit, ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.